dili mangikakasabot, no? Unsa ng mga sakramento, sugamot na mga dili Katoliko o mga protestante. Una, nga kami nagpapit og mga sakramento, muna ato ng bitubag ang dunay mangutay na mahitunan na ato na siyang ipasabot aron masabtan ato mga Katoliko, masabtan ato mga dili Katoliko mga protestante, aron ang mga dili Katoliko protestante mubalik na ngadto sa simbahang Katoliko kay mao man nga kay kabuton sa Ginoo, no? Nga ang katawhan sa Dios dili magkanya-kanya o dili maglalain ang simbahan, di ba? Pero what will happen nga sa atong panahon karon? Nanay tagang lain ng pundo. Kabuton man sa Ginoo, malipay ba Ginoo sa pagdaghan sa iyang simbahan? Simbahan? Dili anuman usara ka simbahan nagitukod sa atong Ginoo Kristo. Kanya gusto po sa atong Ginoo Kristo na usap simbahan, usa sa tawan, usara ka pundo, usara ka magtutudlo, usara ka tingog o tingog ang atong paminahon o yung gusto sa Ginoo. Kunya, bisan pa nga daghang mga katawhan nga ni sa laag, dili gid manipay ang Ginoo niya na ibuot kina sa Ginoo ganit nga mubalik gid kadto mga karnero nga nahin sa lahat. Mao nang uwan 16 si Kristo mingon, ako adunay mga karnero nga wala masakop kining turila. Ilahang dadon ko sila aron mahimo silang sa kapanon ubos sa usa ka magbalagtay. Unsa di ay uwan 16 para porma na unsay pud ano mga karnero ang mga katawhan sa Dios nga wala sa turil kung pasabot ka ng turil simbahan na siya unsay sa tuya sa Kristo dadon ko sila nganhe sabikon pagina sa simbahan Katoliko, no? O mahimo usa ka panon unang karnero gani brad dili gina siya maglain-lain, di ba? Usa gina ka panon bisan pag nakay nga buhi nga mga karnero bisag imo pa ng bulag-bulagon brad pagbuta muipon gina sila mupanon gina sila muipon gina sa panon ang mga karnero nga sa laag muna sa karnero usa sa katawhan sa Diyos usa sa karnero inaisip usa sa karnero gunabi usa ka magbalantay nga paminaon nga mao ang Santo Papa muna ang mukulipay lamang anak ng mga karnero na usay paminaon mao ang Santo Papa, di ba? Mao nang parabol diha. Isip mo siya ka magbalantay karnero, isip mga karnero pagkatawhan sa Diyos. Pero ikatuloy mo ng karnero, bisag imo na siyang ibulbulag pagbutang brad, mag-usa gina sila. Pero kanang mga kanding, no? Buliyakon gini mga kanding, di ba? Kay doon na kay kanding, bisag imo pa ng turilon, guba sa turil, mangambak di sa turil, huwag magbulag-bulag nga sila, bisag asa lang sila, mapunta. Pero ang mga karnero, magtapok na ang mga karnero. So, klaro, na ikaw tinuod kang karnero, muipon ka sa mga karnero. O, kailan ka sa magbalantay, nagatiman mo, igatag og pagkaon, mao'y dominaon, una'y tuyo sa ato Ginoong Jesucristo. Una nga, naon kong tanong, nga mga karnero, nabisan ba tunay mga wala, may salag, buot ganun sa ato Ginoong Jesucristo, pabalik ko na. Mauna karon sa panahon karong brad, na daghan na kay namalik na mga apostante, labinagig sa mga pastor, no? Ingon man usab sa mga ordinaryo lang ang mga apostante, namalik sa simbahang Katoliko, kay ila din nasabtan ang simbahang Katoliko, pinukod ay sa atong Ginoong Kristo, o may matuod nga simbahan nga itukod sa atong Ginoong Kristo, o dili daghan ang simbahan nga itukod sa atong Ginoong Kristo. Una, na usa ka apostante, kung mupalawang pa sa imong pagtuo, kung gusto di ka mataton, mahibalik di ka sa simbahang Katoliko.
kay usa